Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maayong buntag. Dali pa tamo adto dito sa trabaho, aniya kita nahapit sa simbahan aron magpasalamat sa Ginoo. Kita iyang tagaan laing kagiyunan nga makamata aron makabalayan sa atong buhat sa pagpangalagad o sa panginabuhi nga makapahimot sa Ginoo. Ug aniya usab kita karon dala nga atong mga panginahanglan igsuon nato sa Ginoo pinaagi sa pangama sa mga Birhen Maria, Birhen sa Regla. Aron kita mahimong angayan ni atong pagsaulog karon tugyan ta una ang atong kasing-kasing nga napuno sa sala atong pangayoon sa Ginoo ang pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan ug kaninyo maigsuon kay nakalapas ako uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong dakong sala busa nga muyo ko Santa Maria kaning ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo maigsuon aron niyo ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios magahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami Kristo kaluy kami Kristo kaluy kami Ginoo kaluy kami. Magampo kita o Ginoo bantay ang imong banay sa kalayhunong imong gugma ligo na kanunay sa imong panalipod kami nga nagsalig lamang sa imong paglaom sa kaluoy sa langit kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Kaysa dihang natigulang na si Solomon, ginani siya sa iyang mga asawa sa pagsimba sa ubang mga Diyos. Wala siyang magmatinud-anon sa Ginoo nga iyang Diyos. Dili siya ingon sa iyang amahan na si David. Si Solomon misimba kang Astarot, ang Diyosa nga si Dunayhanon, ug kang Mulok, ang malawaing Diyos sa mga Amonihanon. Sa ingon niini nakasala si Solomon sa Ginoo ug wala gayud magsunod kaniya sa hingpit. Dili ingon sa gibuhat sa iyang amahan nga si David. Unya nagtukod si Solomon og simbahan dito sa bukid sa silangang dapit sa Jerusalem alang kang Kamos ang Diyos sa mga Moabihanon ug kang Mulok ang Diyos sa mga Amonihanon. Nagbuhat usab siyag balay alampuanan din adto ang iyang asawa magsunog og mga insenso ug maghalad og mga mananap
alang sa ilang mga Dios. Ug nasuko ang Ginoo kang Solomon, kay gisalikway man niya ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga mipakita kaniya sa makaduha, ug gipinahan siya sa dili pagsimba sa laing mga Dios. Apan wala niya tumana ang gisugo sa Dios kaniya. Busa miingon ang Ginoo kang Solomon, sanglit wala mo tumana ang atong gikasabutan, ug ang akong kabalauran nga gisugo ko kanimo. Kuhaon ko gikan kanimo ang gingharian, ug ihatag ko ngadto sa usa sa imong opisyal. Apan tungod kang David nga imong amahan, dili ko kini himuon sa imong panahon, kundili inighari na sa imong anak. Hinuon, dili ko lang katon ang tibuok gingharian, kundili ihatag ko sa imong anak ang usa ka banay tungod kang David nga akong alagad, ug sa Jerusalem nga akong iniling syudad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Bulahan sila nga nagatuman sa husto, nga nagabuhat kanunay sa matarong. Hinumdumi kami o Ginoo sa imong pagpanalangin sa imong lungsod. Duawa kami sa imong makaluwas nga panabang. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Apan mitipon sila sa mga nasod, ug nakakat-on sa ilang mga buhat. Ang ilang mga anak nga lalaki, ug ang ilang mga anak nga babayi ngadto sa mga yawa. Ug ang Ginoo napungot sa iyang lungsod, ug naglagot sa iyang kabili. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap Ang kini. santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya milakaw si Jesus umiadto sa kitaan duol sa siyudad sa Tiro. Misulod siya sa usa ka balay o dili unta siya buot nga may balo nga siya didto sa sulod apan wala gid siya makatago. Diha usa kinahan nga may anak nga babae ang giyawaan. Sa pagkabalita niya may tungod kang Jesus, miadto dayon siya kaniya ug gihapa sa iyang tiilan. Ang maong babae usa ka langyaw nga didto nga tawo sa Phoenicia sa Syria. Iyang gihangi si Jesus sa hingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Jesus mitubag kinahanglan unahon pagpakaon ang mga anak. Dili maayo nga ipakaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babae apan Sir. Bisan gani ang mayroon diya sa ilalom sa lamisa, makaon man sa mumho sa kabataan. Umingon si Jesus kaniya, tungod sa imong gisulti, makapauli ka na, o ang yawa migula nagikan sa imong anak. Busa, may pauli ang bahay sa ira o iyang hikaplagan. Ang iyang anak nga nahigda, wala na diya kaniya ang yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygunin ko, O Kristo. Karong pagbasa sa unang hari o nga Solomon, di ba Solomon ay pangayo sa Ginoo mo ang wisdom, kaalam sa pagdumala sa harian, kaalam sa pakigambigit sa iyang katawhan sa mga tao, sa pagdumala sa bahandi, pagdumala sa gahom, subay sa kabuton sa Dios nga nagpahimutang kaniya na mahimong hari uli sa iyang amahan ni Hari David. Kunya sa iyang pagpangasawa, remember there are 700 parang concubines kabit ni Hari Solomon. Kung doon ay siya ay 300 official wives, 300 ka mga asawa official. O sa all in all, mga according to the scholars, mga 1,000 sa mga asawa, nilait na itong pamaihap. So, ngano ingon na naman, because of political and military strategy, nga ang iyang mapukan ng mga nasod, aron di na musukol, iya pangasawon ang kining mga hara, queen, mga byuda, kada mga princess, iya pangasawon. So, under his rule, ang kini nga under his protection usab kini nga mga nasod, so di na musukol, nila di na bayad og buhis. So na ang kalinaw nitong hiyon sa panahon niya. Ug sa iyang pagpangasawa sa mga pagano na mga asawa, ningon ang mga asawa nga buhati mig templo sama sa iyang buhat sa templo sa Jerusalem. Tugot ni Solomon nga maghimo siya templo alang sa mga asawa, ilang shrine, ilang mga Diyos-Diyos. Manitaon. Apan later on sa iyang pagkatigulang nasuko ng Ginoo kang Solomon, ano man, kay ang iyang masawa, mingon kaniya, pagsimba sa among simbahan, sa among templo. Dito na, suko ang Ginoo, kay ang pagsimba ni Solomon sa templo, sa lain nga mga templo sa pagano, mga meaning nagsalikway sa Ginoo sa Israel, o sa suko ang Ginoo. Ang sunod nga mga hari na gumala sa harian sa Israel na hindi na maayo ang gumala o nabungkag after Solomon, nabungkag na ang gingharian nahimong there used to be one kingdom, the kingdom of Israel, o sa iyang pagpulihan siya nahimong duha na, the kingdom of kanang Israel nga tuwa sa north o the kingdom of Judah na sa south, the capital which is Jerusalem.
tuwalita niya sa kanang Ebanghelyo. Si Jesus sa iyang kusganon niya pagsangyaw, nilatas siya sa boundary sa kanang Israel ato siya sa boundary sa Lebanon. Kanang duha ka syudad, Tiro ug Sidon, muna mga syudad sa Lebanon. Kung dito siya pagsulod sa balay, pag-apikan territories, sunod ang babae, inahan, anay ang presentar sa iyang anak, nagyawaan. Gusto niya nga maayo ni Jesus. Apan ang iyang kuha ni Jesus, sinsulto. Ano man, ang di maayo pagkaon, ang pagkaon ngadto sa mga iro. Ang iro is derogatory remark on the non-Jews. Dili ka Hudiyo, karang iro ang tawag dog, you are a dog. Muna siya insulto kayo, personal. O ginunta ano, insulto kan si Jesus. Dili kay mo man ang ilang paan kahimtang dito, nga mo na isip the human Jesus na sa ang language niya, iyang insulto sa ang language gamit sa mga Hudiyo. Though is divine, pero naa siya nagpuyo sa katilingban. Ang kasamtangan, nga pinulungan, may gamit. Tinuod man nga sa mga Hudiyo, ang mga hintil, itawag og may iro. Apan, ang babae, Syro-Phoenician, taga tanang sakop sa Syria, kining Phoenix, lugar. Nga, ibang apan sir, bisan gali ang mga iro, makakaon man sa mumho, matagak ikan sa mga bata, nagkaon ang mga bata. Dito, Ginoo, dilib sa iya. So, yung babae, kanang atuman ang imong di pangayo. Kung siya tungod sa imong gisulti, pauli ka na ang yawa bigura na gikan sa imong anak. Patuta ka San Mateo, very detailed ang San Mateo, kini kang San Marcos man hubo ra mga version. This is the original. Ang abot kang San Mateo, kaping the verse from St. Mark, iyang ginitalhin na siya. Tulo kay so primero, isnab, wa tinggi ni Jesus. Katulong kayo ngayon, unang ingon si Jesus na dili maayo ipakaon sa ingro ang pagkaon. O sabi pa sa kutiana, sa mindset sa mga Hudiyo, ang pag-ayo sa masakiton, ang kaluwasan, iya lang sa mga Hudiyo. Sanglit sila man ang piniling katauhan sa Diyos. So, they're the only ones who can benefit the blessing from God. So this time, si Jesus iyang isukod ang pagtuo sa babae nga pagano musa iyang gitugot. Ang kahulugan ini nga mao nga kanang the love of God has no limits, has no boundaries. Yung di masakop sa atong katilingban, pero ang Ginoo mohatag ang grasya kaniya. Kanato we are very choosy. Kanang doon natin discrimination, ano man, di mo na ato kaliwat, di na tagaan ato, panahon sa kanang hinabang sa kalamidad, ato lang ato kaparihara, o ngayon, o simbahan, may tabangan. So di mo na ang kinaya sa Katoliko, ano man. I remember before sa kanang panahon sa bagyo dito sa Mindanao, nga kanabang abot ang mga hinabang gikan sa Amerika, gikan sa Netherlands, tungkol sa mga pari, mga Dutch, abot daghan kayo mong hinabang. Pero ang nakabili tanan, walay ingon nga Katoliko ra, sakop simbahan, kulit tanan, tungod kay silang tanan hiagom sa kalamidad. Para sa Ginoo, ang tanan makadawat. Aron walay impediment sa atong pagdawat sa iyang grasya, kinahanglan usab nga kita mabag-o, hinluan nato kasing-kasing o mapuyo kita sa kinabuhi nga balaan o matarong. Muna ang access sa atong ang grasya nga ato dawat. Although ang Ginoo mohatag grasya sa tanan, pero kinahanglan kita nga hinluan nato kasing-kasing tungod kay usahay kining mga mga sala katong dikam an impediment para sa Ginoo nga mohatag og daghan pang mga grasya. Amen. Palihog manindog alang sa atong pagpadayag atong mga pag-ampo. Guba ni Jesus ang babag nga nagbulag sa mga Hudiyo gikan sa mga hintil. Isip usa ka katawhan
usa ka bag-o tunhay sabutan, magampo kita ngadto sa amahan nga naghiusa kanato, kita mingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Maang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, mamahimong agianan sa Dios nung kaluoy, kalinaw ug ugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga isip katilingban sa mga matuohon, dili unta kita magkabahin-bahin, tungod lang sa gagmayng mga babag sa pagdumot o sa pagpihig-pihig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga inahan nga nahingawa o nabalaka pag-ayo, mahitungod sa panglawas sa ilang mga anak, dili gayud mapakyas sa pagdangop kang Hesus alang sa suporta o sa kahupayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga mahimalatyon, mahupay pinaagi sa gugma ug sa kaluoy sa amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdon Teopilo Kamumot, Charles Sibalye Pare, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga mibiya nagikan ining kinabuhia, magmaya sa kahangturan dito sa langit ng puloy-anan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Pamatia kami. Magahom nga Dios among langpanan ug among kusog, imong tinguha sa paghiusa sa tanang katawhan, sa kanunay magpakabana unta kami sa mga nanginahanglan sa uban o dili kayod magsalikway ang bisan kinsa gikan sa among panon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos namon naghimo ikaw ning panugbino nga inabang sa among kahuyang, itugot ka mahimo usab kini nga sakramento sa kanilang dayon alang kanamo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo na kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahal, Diyos at tunay magahom sa tanan. Angay matarong gayod nga kami ang pasalamat kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo nga among Ginoo kay mong gibuhat ang tao tungod sa imong kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta. Nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanang mong maangil sa langit, kailang pagsangyaw, sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana,
Husana sa kahitasan, Husana, Husana, Husana sa kahitasan. Santos kini ikaw Ginoo ang kuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kinalang kanamo ang lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mga kong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag mini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini kay kini ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handumon, naghalad sa kaugalingon, isip pagkaog ilim nun, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik. Hangtod sa iyang pagbalik. Para paghandom sa kamatayan pagkabanahon ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan matubang ug palagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, hinumdumi ang imong simbahan, lukop sa kalibutan, o himuha nga mahingpit kami diha sa imong gugma, o ba ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pare, niyo sa kanamong tanan, imong gitigom karon o gipanalanginan. Hinumdumi usab ang among igsuon nga nangamatay nga among gihandom ning santos nga misa, malaumon kami nga sila mabanhaw ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ug himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan ni Ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ang mga apostoles ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan, uban kanila amin ko nga daygon, amin ko nga mayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniyaman kaniyaw diha kaniya, ihatag na kaniwa gahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kangturan. Amen. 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 Karon sana to ang pagkampo, atong panginahanglan, atong gamiton mga pulong, ang tudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan,
Muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, kay mo kami luwason sa tanang dautan, hatay kami grasya ning kalinaw ning adlaw, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang paabot kami nga balaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, ang Diyos Sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, naging ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo malaak kaninyo. Maanaw sa kanimo. Kita nato timaan sa kalinaw, nga igunahan ang adlaw pinagi sa pahiyom sa usa. Shalom. Cordero sa Diyos, nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan natagi kami sa kalinaw. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kinang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngayon magkalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita.
O Diyos, nagbuti ka kung nagambit kami sa sakapan o sa kalis, itugot ka namo kay usa diya ni Kristo, nga magpalipayon kami, nga magkugi pagbuhat, alang sa kaluwasan sa kalibutan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaka ninyo. Ug manalangin ka nato ang Dios magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dadang kalinaw gugma ug ang grasya ni Kristo. Salamat sa Dios. Have a nice day.